Guys, tuog ta montra sa kwan. Montra sa Street Kubido ini tuog for 15 minutes guys, para maptik atong lawas. Ano siya ikuan, montra man kuno ingon sila. So ang inyong alagad si Buboy, ang original nga Bisayang baboy. 15 minutes ni guys, ha? Ang ano eh, pangontra sa ano siya, pangontra. Ano siya akong gihimo ikan pa sa pag-lockdown hangtod karon kada gabi karon kada gabi na lang atong niaging mga March, April ni kwanto buntag hapon tuog ano siya ang steam para mahimo kang puto cheese o di ko cinta o di puto maya.